Mayong buntag, mayong gabi sa inyong tanan. Bisaya ni version. Kini na recipe gikan ni sa akong amiga. Ako gipangayo unya dagdagan lang na ako og flavor. Okay. So we start. Kini na recipe banana bread. Una natong buhaton atong pisaton ang saging. Gahi po man yung saging. Kung nakay kaaway, kung nahunaa lang ing ania pagdugmog. Kita mo, tanawa, pinuhon na to. Gahi-gahi mo yung saging. Oh. Kini na recipe dili ni ako. Og naa may mga okasyon kung gusto mo magluto na dili na mo palit, sayon ra kaayo. Ang need nimo og tulo ka saging. Mamalihog ko sa akong assistant ug dugmok ani hiwas. Assistant nako dugmo ka. Unya sunod na to ang flour. 2 cups of flour. Basin na ibong mo anong jaryo akong gihapin kay di ko gusto daghan kog limpyahon. So kanang jaryo diretso ra dayon na siya labay. Usa. Bisaya kayo ta karon. Duha. Okay na ni siya. Ang mga dry ingredients, isagol na to. Baking powder 1 teaspoon. Baking powder 1/2 na siya na teaspoon. So ako duhaon sa duha. Gusto pa nako motubo og gamay. Usa og tunga. Kay basin maugoy ang akong banana cake, liwat sa ako lisod nang magdaghan. Baking soda ni siya. Baking soda. 1 teaspoon gihapon sa duha. Unya 1 teaspoon na asin mix. I-mix usa na to. Unya dagdagan na to og ganahan kog cinnamon pero 1 teaspoon dapat, so 1/2 lang ako. Kay ako pares di ganahan og cinnamon. So, half lang. Mix na pod. Unya, dire na pod ta sa atong saging. Ibalhin na to atong saging dire. Sa atong mixing bowl sa liquid. Sunod, butangan na to itlog. 4 kabok itlog akong gamiton instead of duha. Kay aron tan-aw na to unsay lami. Kay ako ra ni gipangayo na recipe. Sa
So, one by one, ato siyang i-mix pod. Kaduhang itlog. Ay! Ay. Dapat way puti na masagol kay basig ang makakaon sa imong pan, mureklamo. Makihat ang anong mabukog siya. Tanggalon nato ang puti. Lugmo ko, isagol. Ikatulong itlog. Karon ra ni na recipe na hunahunaan na ako, so gitawagan na ako akong amiga aron paghatag lang sa iyang recipe. Unya 1 teaspoon na vanilla, 1/2 na pure vanilla og 1/2 usab na total niya is 1 vanilla flavor. Organic, flavored extract 1/2 usab. Unya, mix na to. Humot-humot na bisag wa pa naluto. Sayang. Unya, kining butter, usa ka cup na butter. Mao ni makapadag lami pod. Pwede sad mo gamit kag oil pero butter akong gigamit kay murag maka-afford man ko karong panahon na. Usa. Pero pwede sad oil ha kung wala may butter. Unya, sagulan, butangan natong tubig. 3 tablespoon. Kaso wa ko'y gatas unta pero wala ko'y gatas, so tubig akong gamiton. Oops. 1, 2, 3. Pasensya na ha kay wala ko mga batos, way lingaw. Hapit na ako makalimti ang sugar da. Sugar, 1 cup of sugar. Dili na to daghanon ang sugar kay naamantay chocolate. Okay. Kahuman. I-mix na to. Pagkahuman, i-mix na to sa atong dry ingredients. Gamit tag spatula, dapat way masayang na saging. Mix na to maayo na ma-mix ang dry ug ang liquid mixture.
Okay, murag na mix na jud tanan. Pasaway. Nakoy duha ka batos. Ato ni idaplin ang hugasan. Sunod, atong baking pan, wakoy loaf pan, so kinilang sa atong gamiton. Mag-need ko na ako og butter. Mag-slice tag butter. Ni atong It's okay, naghinaw man ko. Ato ibagnos. Murag dako na ning akong sudlanan. So kung naamoy mga birthday, bunyag, kasal, fiesta, labi na sa mga Bisaya, hilig og fiesta, so no need na mo na mag-order mog inyo. Pwede ra mo maghimo og inyong banana cake. Ato na i-transfer. Ouch, bugat. Kadaog. Nako sayangon. Don't worry kung ingani ang banana cake kay unya mag-moist man ni siya. So uyugon na to gamay. Okay, murag dako ra gyud ang akong pan. Ang last steps. Tara, chocolate. Diri na side, dili lang na ako butang chocolate kay akong mga dugis dili pwede chocolate, so half chocolate o half dili. Karon ato na i-preheat ang oven og 350. Okay, for 1 hour. Thank you for watching. Bye.